Mga kaigsuunan katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental, ania si Governor Bambi Emano ug si Provincial IATF Chief Dr. Jerry P. Kalingasan sa ilang panawagan alang sa katapusang schedule sa pagpabakuna dinhi sa lalawigan. Sa katawhan ug sa atong mga kaigsuunan sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental, nagapadayon ang atong pagpamakuna gikan sa edad nga 12 anyos hangtod na kini sa mga 80-90 anyos. Duol kita sa pinakaduol nato nga vaccination site aron kita mabakunahan, dili kini makaunsa kanato kay kini para sa atong proteksyon sa atong kaugalingon. Kini si Dr. Jerry Kalingasan, ang Provincial Health Officer sa probinsya sa Misamis Oriental. Daghang salamat kaninyong tanan. Mga igsuon, kini si Bambi Emano ang inyong gobernador sa lalawigan. Nagahangyo, nagapangaliw po, nga unta amo kamong maaghat nga magpabakuna sa madali nga panahon. Ang atong populasyon nga pagabakunahan mukabat sa 681,571. Sa pagpaningkamot sa atong mga MHO, labi na kang Task Force Chief Jerry Kalingasan ug sa iyang mga kauban, miabot na sa 249,961. Apan aduna pa kitay dako kaayo nga kakulangon para makaabot kita sa 70% nga 431,600 Gs. Mao nga panawagan kami kaninyo kinasing-kasing alang sa atong katapusan, last nga pagpamakuna nga unta inyong aghaton ang inyong mga higala, silingan ug minahal sa kinabuhi nga unta sila madapatan na karon sa bakuna. Doon na kita'y gitakna nga schedule gikan sa Nobyembre 15 paingon sa 26. Duol kamo sa inyong RHU, duol kamo sa atong mga tambalanan para kamo mabakunahan. Again, this is our last call to all our residents in the province of Misamis Oriental. I pray, I hope that you will avail of our vaccination program under the national government. Daghan kayong salamat.